sausawan nga alang sa uban simpleng himuon, apan sa uban mauna ang nahimong panginabuhian human mawadi og trabaho tungod sa pandemya. Atong sayran pinaagi ni ining report. Dili gid makompleto ang kumbirakon wa ang labian nga sausawan. Mao kini ang naunanaang inegosyo sa 30 anyos nga call center agent sa Cebu City nga si Jerwin Yudelmo. Ilabi na dihang na-quarantine siya og kapin sa usa ka buwan. Simple lang ang paghimo sa maong sausawan. These are the ingredients. Taguron lang ang mga sangkap. Ibutang ang suka ug pagkahuman i-blender kini. Tanugan kini sud sa duha ka bulan. Apan ang paghimo sa sausawan mao ang sugilano ni Yudelmo. Kisa nawad anong trabaho ang iyang pagtukod sa #Project Hope. Kauban ng mga volunteers aron matabangan ang mga LSI nga na-stranded dinhi sa Subo. Diyang nawad anong trabaho nakadesisyon siya nga mupauli sa Inabanga, Bohol aron mopahuway og manimpad. O gito na una-una anak ko nga while sige magpangaon sa quarantine nga di gyud maglami aga mong kaon ug wala gyud ang sausawan. Ang gitukod nga negosyo ni Jerwin nakatabang usab sa manananggot nga si Rodel Punay kinsa apektado usab sa pandemya. Akong soke wala po mo kuha na akong tuba. Salamat din kung Sir Jerwin kay abot siya nga order sa soka na ko nga akong pundo nga tuba na halin-halin po ba? Kapamugas po ang taong ko. Ang sausawan nga mugna ni Jerwin kinaham na karon sa mga bulanon ug mga Subuanon. Sakto lang siya, sakto sa kahang, sakto sa kaaslo. And it's pretty much perfect if you're gonna ask me. Pagitawon sa customer niya, ug way sa way mo palit. Ang nakanindot kay matag botilya nga mahalin, makatabang sa mga LSI nga naa sa Subo. Sa mapalit nga suka, every bottle 1 peso will go a long way kay ang piso ana is among ibutang sa pundo para sa Project Hope. Adunay leksyon nga nakatunan si Jerwin ning panahon sa pandemya. Una, kinahanglang magtigom aron dunay makuot. Ikaduha, nga bisan unsa pakalisod, ang mga tawo magtinabangay gyud aron dungan nga makasurvive. Uban ni Rod Prado. Ako sa Family Dumabok. Balitang Bisdak.